serial rapist, killer ug tulisan nadakpan sa kapulisan sa usa ka entrapment operation. Pagpamusil sa inahan og anak sulod sa jeep di pasahero nakuha sa CCTV. Suspect sakay sa bisikleta ug ang iyang kakonsabo sakay sa Nissan Patrol. Mga kawatan nga musibat ngadto sa Negros nadakpan sa kapulisan. Biktima nagmahay sa pagsalig sa iyang amiga nga miunay kaniya. Justice Department mimando nga dili na mahimong mudawat og allowance ang mga fiscal gikan sa mga LGUs. Binilanggo sa provincial jail miambak kay miayaw sa iyang asawa nga may bisita niya. Ngayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 23 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soto. Amo na nga tudang mas sa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gumikan sa mild El Nino nga nasinati karon, pipila na ka mga kalungsuran sa Sugbo ang nakabatyag sa epekto niini. Bisan ugwa sila nadawat nga official report gikan sa local government units, matod sa Provincial Agriculture Office nga sa ilang paglibot-libot nasuta nga apektado na ang mga kaumahan. Giawag ni Provincial Agriculturist Roldan Sarahena ang mga kabaranggayan nga maghimo og water catchment ponds aron dunay magamit sa panahon nga magkuwang ang tubig sa ilang dapit. Sa pagkakaron ang ilang buhatan nagapud-apud na og mga drum sa mga organic fertilizers ngadto sa mga dapit nga mihimo og organic farming sama sa dakbayan sa Naga, Karkar ug sa lungsod sa Konsolasyon ug Moalboal. Makaproduce gyapon og mga crops katong duol og mga kuan ay irrigation. Upat ka pulis ug hepe sa Toledo City Police Station nag-atubang og kaso subay sa kamatayon sa ilang gidetain niadtong buwan sa Nobyembre nga si Alexis Vilayo nga taga Barangay Dumlog sa naisgutang syudad. Human kini mamatay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Wag lang yung face niya. Midangop ang kabanay sa namatay nga si Alexis Vilayo sa National Bureau of Investigation human nagduda sila sa kamatayon sa biktima nga nadakpan pinaagi sa buy-bust operation. Gingong luya na ang lawas ni Vilayo dihang gisud sa detention cell. Maong gidala sa Toledo City District Hospital apan namatay kini pipila ka oras. Base sa death certificate, cardiopulmonary arrest ang gikamatyan niini apan dihang gipa-autopsy sa mga kabanay gumikan sa daghang bunog sa kalawasan na suta. Sa medico legal sa NVI-7 nga lacerated spleen ang namatyan sa biktima. Kada spleen ka ng luy sa naad ka tong gorilla, no? Likod na itong gorilla na ana ang spleen niya. Muto nga, akong mga anak kay there's man akong anak sa Australia, di makabuok. Akong di inaday. Posible ba rin na makuhaan ang spleen day, magisi day? Nga, grabe man og magisi. Nga siya. Di gina magisi spleen, makailaw mo ka ina, pero og tapos luko na og kanang hard object baron or kahoy baron nagahi. Kanang dagko ko ng kahoy nagahi kaya magisi gina siya. Ang sinabi doon sa findings na yung pagkaulog niya, hindi yun pwedeng maging cause ng rupture ng spleen. Pero sa report ni Dr. Cap? Na hindi rin yung pagkaulog, hindi yun ang possible na cause of death. Sa mga process yun? Sa rupture ng spleen. Ang gipasakaan og kaso sa Toledo City Prosecutor's Office mao silang Police Inspector Jovito Labra, PO3 Romeo Haranilla, PO3 John Ricaport, PO2 Melchizedek Batumalaki ug PO1 Redan Lara. Wala pa, i-ano muna ng fiscal kung may probable cause, then if it will be filed sa court, then the court will issue warrant of arrest. Then that's the time na pwede nang iserve ng any law enforcement agency yung warrant of arrest. Upat ka buwan sukad sa hitabo apan pabiling nagbangutan ang kabanay sa biktima. Hospital, pag-abot ng hospital, ako nang patay na, ako hindi po ko gagatuwa kong matulog. Nang tiniabot ang kanang doktor niyo siya nga, ngari pagkalagin ng kadlaon, ngari pagkaya, ma'am, ganiha, ma'am, kadlaon, madani sa hospital sa Cebu, imong mangod. Ray Pasaporte, News 5.
Nadakpan sa kapulisan ang drug pusher nga suspect sa pagpusil sa usa ka drug addict atubangan sa iyang kapuyo. Leslie Caminada Vistil, sugin ni Mi. Patay kini usa ka adik sa drogas human gipusil sa namaligya og shabu dinhi sa eskina sa Highway 77 Barangay Talamban. Ang biktima usa ka Ronald Tejano 43 anyos, uban siya sa iyang mabdos nga kapuyo nga si Lilani Larisma dihang gipusil. Si Lilani Larisma niila sa suspect nga usa ka Oliver Salazar. Gitagad pa ni Lilani si Oliver apan kalit lang nga mibunot sa armas ug mipusil sa biktima. Bisan sa iyang pakiluoy, padayon gihapon kini mipusil sa biktima. Gisuwayan pa siya sa pagpusil ni Oliver apan wa makabuto ang armas. Boto ko ayaw yung taon. Pinakalasan nga ako mga kanayang kung mga wala ni bala. Naglakaw siya pinundira niya, na yung motor backup niya. Pag umayang pusil niya, sirit ang motor din. Nisibat ang suspect sakay ang motorsiklong nagpaabot kaniya nga gimaniho sa usa ka Mark Anthony Luchan. Na-recover sa kapulisan ang motorsiklo gikan sa panimay ni Luchan apan wa na sabig kita si Luchan. Last week nagpa-blatter si Ronald sa Talamban Police Station. Frustrated homicide kay gidunggab niya. Personal grudge or grudge. Ato pa ni siya sa katinood. Na-recover sa kapulisan ang tulo ka kabhang sa gituang kalibre 45 nga pistola. Ang suspect nga si Oliver Salazar nadakpan kagahapon sa Barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminada Vistil, News 5. 49 ka mga sakop sa nagkadaiyang unit sa Mandaue City Police ang gipaubo sa random drug test kaganihang buntag alang sa barayong kampanya batok sa iligal nga droga sa kapulisan. Walay nagpositibo sa mga gipang drug test ug present sab ang tanang pulis nga gipatawag. Nasayran nga sugod niya itong miaging tuig, upat na ka mga pulis sa MCPOO ang napasakaan og kasong administratiba ug na-dismiss tungod niini. Usa ang nagpositibo samtang ang tulo wa mitunga sa drug test ug nag-absent without official leave kon AWOL pagkahuman. Mato ni Police Senior Superintendent Petronelli Baldadrin, wala na mahimong makabalik sa PNP organization ang mga pulis nga mataktak tungod sa drug abuse. Awhag nini ngadto sa mga pulis nga nagumon sa illegal nga drogas nga voluntaryong magpaubo sa rehabilitasyon. Wala na gyud because sa pagsulod pa lang daan di na gani makasulod ang ma-positive sa drugs. How much more katong gidismiss na sa drugs dili na gyud. Grass fire subling na hitabo sa bakanting luna sa Barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandaue gumikan sa hugaw sa tao. Samtang usa ka balay ang partially burned gumikan sa gituohang faulty electrical wiring. Madin Sabang, Sugin Limi. Nagubot ang mga residente sa sitio Aroma, Barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandaue pasado alas 7 kagabi dihang miulbo ang dakong kayo sa kasagbutan duol sa kabalayan. Nangabot ang mga bombero apan naglisod sila sa pagpaduol sa nasunog nga dapit bisan sa lapad nga dan paingon sa lugar tungod sa kabaho sa dapit. Nasayran nga gihimong kalibangan sa mga illegal settlers ang maong bakanting luna. Miuban sa kabaga sa aso ang kabaho sa hugaw sa tao nga miabot sa usa ka mall. Hagbay ra nga giproblemahan ang pagpatakag kalibang sa mga residente nga mo'y hinungdan sa sunod-sunod nga grass fire sa dapit. Daling nakapanghipo sa ilang mga butang ang mga residente sa Purok 5 sa Barangay Kamputhaw sa Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa Udto, dihang misilaob ang ikaduhang andana sa panimay nga gipanag-iya ni Barbara Donaldo. Nakontrolar dayon sa kabomberuhan ang sunog-sud sa napu ka minutos. Apan ang anak sa tag-iya nga si Renato, napaso dihang iyang gipanghipos ang ilang mga kabtangan. Imo mga igaso, di sunog sa inyo ha. Muto gisakan ako sa dito ko sa kwarto. Wala man, di balik ko sa agi, diri ko sa kaning gabang. Dito naman, di ang bisikaran pultahan, gisugat ng bukayo. Giingong nagsugod ang kayo sa lawak nga giabangan ni Rebecca Candia. Kinsa mihimakak nga duna siya gibiya ang nakaplag nga appliances. Nasayran sab sa kabomberuhan nga dunay renovation nga gihimo sa maong panimay ug duna sila'y nakit-ang faulty electrical wiring. Kini na ang ikaduhang higayon nga nasunog ang maong panimay. Kaduda ko kanang electrical gini siya kay kanimbaya under construction pa mo siya. Ang mga wire dito sa Kutanaw mura baga pagkuan wa pay karong wiring niya ba. Madin Sabang, News 5. Usa ka serial rapist nga daghanang nabiktima
ug nakapatay sa iyang silingan. Nadakpan sa usa ka entrapment operation sa kapulisan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Hindi ko sa patatawarin. Mamatay man, hindi ko sa patatawarin. Kulang pa yung bugbog kung dinanas sa kanya. Kulang pa yun. Duha lang ni sa daghan pang biktima nga napahimuslan og gitulis sa rapist og tulisan nga nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Si Roy Celiona, 27 anyos nga lumad nga taga Dawis lungsod sa Carmen, nadakpan sa mga sakop sa Basak Mandawi Police Station. Ang pinakabata nga iyang nabiktima mao ang 13 anyos nga menor de edad, kinsa nagmulo pa sa kasakit siyang kinataw. Nag-inusara lang siya sa ilang panimay kagahapon dihang miabot si Celiona, kinsa nagpakaron ingnon nga pulis nga dunay gipangita nga tawo. Iya kini gipadayon og nangutingkay sa ilang mga butang apan kalit lang siya nga gitiunan og armas. Gibinaklid siya og gapos samtang gisampungan ang iyang baba og panapton dayon gilugos. Ay labot siya na ko. Iyang kanang kaduha ko nagibalik kay kuan daw. Kay labot siya na ko. Sakit nga, may pagka nervous. Batay na siya eh. Hindi ako ganun kagita siya now. Siya pa sa loob. Sabi kayang gibuha. Hindi na nagmamluwi kayo akong anak. Mamluwi kayo akong anak. Bahin mo gani ako. Patong may mapataya na niya. Hindi may buwid. Dito, ginanyan, pinaganyan niya ako, tapos pinalipat niya ako dyan, pinadapa niya ako. Sumbrong, oo, gaubo ka, gaubo ko, niya. At least, daan na radyo hang taag, yung gidikit lang ginapagtaman naman ang usog, maayo nga. Kiniusab ang nasinati isa sa kababaeng ninyo nga tagapagsabungan Mandawi nga biktima usab ni Roy Celiona. Nagpaila ang suspitsado kaniya nga kaila siyang bana o gikumpenser siya nga makasulod sabay kay aduna kini gihatod apan gitiunan siya sa armas o gilugos at tubangan siyang 3 anyos nga anak. Mano siya gihiktan. Pagkahuman og hikot, gihalungkat gihapon iyang balay. Gihalungkat tapos gipangita ang kwarta ningon siya wala ko'y kwarta kay gidala sa akong bana. Moto gibalik siya gihiktan na pud iyang baba og sinina. Pag humaghikot, ipalong ang suga, kuan siya gipakaob dayong gi-jerjer siya sa iyang gusto kong mangyari talaga si Presidente Noynoy Aquino dapat ibalik niyang bitay na. Parang kanang yung mga tao, mga ganyan, walang karapatang mabuhay sa mundo. Bitayin na yung mga yan. Ang ikatulong biktima nga gilugos ni Roy Celiona, taga Tabuk, Mandawi. Si Celiona mausab ang sospek sa pagpatay siyang silingan nga usa ka inahan at tubangan siyang mga anak dito sa barangay Suba, Danau. Human nagkalalis kini siyang kapuyo tungod sa panag-away sila mga 3 anyos nga mga bata. Miabot ang bana siyang gipatay sa Danau aron pagsiguro kung mao ba kini ang nadakpan. Ako katsulit, kinabuhis tao yung patay. Giila ni Felicimo Munisit si Celiona mao ang nagpusil patay siyang asawa nga si Rachel niadtong Marso 9. Buot ni Munisit nga kinabuhi sab ang ibuhis sa kinabuhing gikuha gikan siyang asawa. Kinabuhi gid ko. Kay kinabuhi kuha sa mga kinabuhi sa ko. Si Celiona nasiko pinaagi usab siyang kinuhang cellphone gikan siyang gilugos nga menor de edad. Mga pulis nagpakaron ingnon nga higalang babay siyang biktima nga menor de edad ug nagkigsabot nga mag-abot sa usa ka lugar diha sa lungsod sa Liloan ug gidakop. Na-recover sa kapulisan ang armas nga gamit-gamit ni Celiona ug ang motorsiklo nga iyang gisakyan atol sa mga krimen nga iyang gipangbuhat. Una jud ma'am, fresh jud. Sa iyang medical certificate of fresh pa ang iyang laceration. And then confirm nga mao sa day suspect pagpanuli sa kanang usa ka lawyer. And then napailain po sa Danau katong biktima nga ning Aribiri. Yung nahilaptan? Na paghubong lang ako ito, pagkuha na ko na, umatumandayon kayo, tanong ko, nahilak mo isip mo, lakaw ko, kasi malaruman tawasan ba, wag ito yung madayon, nahuman dyan ko asgid. Dali na kayo, hubong, patong kumura.
Ako action doon, mga gurot na nasama, action gurot na ako doon, pero pagkuhan mo, umanda masudo, mga ikon doon sa mga po, lakaw mo, nahanap ko na nga, malakaw lang ko, maluwi ko na mo. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Suspek sa pagpamusil sa inahan ug anak sud sa jeep de pasahero nakuha sa CCTV sa Mandawi City. Ang suspek nagsakay og bisikleta samtang ang kakonsabo nini sakay sa usa ka Nissan Patrol. Andrea Patenya, Suginlimi. Nakuhaan sa CCTV sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi ang nahitabong pagpamusil sa 15 anyos nga dalaga nga si Kim Espina sud sa PUJ sa Dan AS Fortuna, Barangay Banilad niadtong Sabado sa hapon. Base sa CCTV footage, kining green nga multicab ang gisakyan ni Kim ug sa iyang inahan nga si Priscilla pasado alas 2 sa hapon. Makita nga dunay lalaking nagbisikleta nga nakaitom og long sleeves, kaw ug helmet nga nagsigig sunod-sunod sa multicab. Miuna kini sa Dan ug nagsigig lingi-lingi sa multicab. Lakip sa giimbestigar sa kapulisan kining puwa nga Nissan Patrol sa luyo sa multicab. Makita nga daw duna sila'y komunikasyon sa nakabisikleta. Gani dunay lalaki nga nakaputi nga t-shirt nga mikanaog gikan sa front seat ug daw duna sila'y pagsininyasay sa suspect nga nagbisikleta. Sa dihang mihunong ng multicab, mibunot siyang armas ang nagbisikleta dayon paduol sa wa nga bahin sa PUJ ug namusil. Nagdinaganay ang mga pasahero ug duna pay nang layat sa bintana. Patay diha-diha si Kim samtang kritikal ang iyang inahan. Mi-park dayon sa luyo ang Nissan Patrol ug inay mudagan og apil ang driver, mikanaog kini ug kalmang mitan-aw sud sa multicab. Matud sa hepe sa Mandawi City Police Office Senior Superintendent Petronelli Baldebrin, duna na sila gisubay nga motibo sa krimen. Ang Nissan Patrol makahatag nila og kasulbaran sa krimen. Confident si ang homicide chief nato nga kanilang giposo karon nga motive basi ma-positive ni. Samtang duna sa mga huhungihong nga ang masunod nga katigayunan ni Kim gikan sa iyang hapon nga amahan mao'y motibo sa krimen. Matud sa uyuan ni Kim nga si Roland, wa siya nahibaw ang hulga nga nadawat nila ni Kim, apan nakadungog siyag storya nga duna kunoy kaaway ang inahan ni Kim nga si Priscilla. Suma sa mga kuwan, murag na ako nga siya nakalalis, iyon yung anak. Maura na siya nakalalis kung amot o kinsa sa gasaw kibaw. Nagtuo ang usa ka saksi nga target sa mamumuno ang inahan ug napagan lang ang anak. Bayo target okay, ang atong pasahero despian giwaling man siya. Giwaling ba gyana sa armas, giwaling. So ang kuan na mao rig target og kuan. Posible katong bata, iyang anak damay. Damay ra siguro tong bata. Sige inahan to. Di pa makasulti si Priscilla apan misuwat kuno kini sa papel nga babae ang nagpusil ni Kim. Basta yung gisuwat dito nga babae ko na igapusil ni Kim. Babae ko na. Apan gihulagway sa mga saksi nga usa ka taason nga lalaki ang namusil. Ko sa barangay Manilad. Barangay Manilad. May nakakita ako ni. Samtang way hunong ang pag-abot-abot sa mga kabanay, classmates ug higala sa haya ni Kim, kansang naglisod pagyud dawat sa gidangatan sa dalaga. Very talented. Kanang buutan kayo siya, malipayan kayong bata. Hugot sab karon nga gipabantayan sa mga pulis si Priscilla nga kritikal pa ang kahimtang sa tambalanan. Andrea Patenia, News 5. Usa ka binilanggo sa provincial jail miambak kay buot mukuyog pag-uli sa mibisita nga asawa. Jinky Rosit, Suginlimi. Niadtong Sabado sa hapon, usa ka konsihal sa Barangay Mercedes sa lungsod sa Poro, Camotes Island nga napriso sud sa CPDRC gumikan sa kasong rape ang miambak gikan dinhi sa viewing deck nila. Gikan gibisita siyang asawa ang 36 anyos nga si Joven Poligrates, igsoon sa PBA player sa Kia team nga si Eloyd. Apan human sa visiting hours, buot kining mukuyog sa babay pagawas sa maong pasilidad. Human biyai, kalit kining misaka sa viewing deck o gibadlong pa kini sa jail guard. Matud sa iyang kauban nga inmate nga si Ronaldo, nabantayan niya ang planong paglayat ni Poligrates. Pag-atras na ko, motive ni dive siya. Napatungod ko niya karon kay nagtuo mo kog na arsa ko Motive ni Silo sa gamay mo to ang iyang paan dire sa kuabaga. Matud sa jail consultant nga si Marco Toral, luwas na sa peligro si Poligrates sud sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Apan ang asawa niya, mihangyo nga ibutang una siya sa psychiatric ward.
Dakong samad sa iyang ulo ang naangkon sa inmate. Ningon niya asawa nga mohangyo lang kuno sila nga ibutang na sa psych ward kay nako na gamayng psychological disorder ba yang bana. Aron malikayan nga adunay mosunod sa gihimo nga pag-ambak sa binilanggo, butangan og tigbantay ang ubos sa viewing deck. Maol gini atong inmate nga nervous dawan ba to kay nabaguan sa iya kahintang so ato na pabantayan diha ang minarya nga din kita pasakan. Jinky Rosit, News 5. Gianugnan ang pipila ka mga fiskal sa gimando sa Justice Department na pagdili na kanila sa pagdawat og allowance gikan sa mga local government units. Jinky Rosit, Suginlimi. Kini ang nahimong reaksyon sa OIC sa City Prosecutor's Office sa pamahayag ni Justice Secretary Laila de Lima nga wag tango ng mga allowance nga madawat sa mga fiskal ug huwes gikan sa mga LGU. Si Fiscal Ratilla gianugunan kay dako untag ikatabang ang mga allowances nila. Apan dawaton ra gihapon nila ang desisyon sa ilang departamento. As I've said, asking for a recon maybe is an option. If a prosecutor finds it not acceptable. Gipasalig ni Fiscal Ratilla nga sama sa mga huwes, dili mahimong maapektuhan ang ilang serbisyo. Actually, what's being extended to us is the people's money. Kwarta na sa gobyerno, it's not anyone's money nga makaingon ta nga maka-apekto sa among trabaho. Miluwat sa kamanduan si Justice Secretary Laila de Lima aron hingpit nga mahimong independyente ang mga fiskal. Pipila na ka-fiskal gipa-inhibit sa gipang-imbestigar nga mga sumbong nga naglambigit sa mga opisyal ug kanhi opisyal sa LGU nga nagkatagan kanila og allowance. Jinky Rosit, News 5. Officer in charge sa Talisay City Police misaad sa pagbukod sa gidili nga drugas human gireklamo ang kahinay sa miaging hepe sa Dakbayan. King Perez, Suginlimi. Milingkod na siyang katungdanan ni Isip Officer in charge sa Talisay Police si Superintendent Hermano Malyari. Human gipatangtang sa mayor si Superintendent Rizel Carmelo Dayon. Gawas nga gireklamo sa mayor nga gikiha siya sa Talisay Police pagsunog sa usa ka impounded nga truck de karga, dili sad maayo ang performance ni Dayon pagukod sa gidili nga droga sa Dakbayan. Actually ang reality gid ani nga daan na gi-monitor ang ato ang daan na hipi nga below standard ang ilang yung performance. So ang region dyan mismo ang naminuha nga may reason gud siya aron makahimog sa sakto nga duties o responsibility niya. Sa iyang paglingkod pagkahepe sa Talisay, i-assess pa ni Malyari ang kahimtang sa kriminalidad sa Dakbayan. Mipasalig siya sa paggukod sa ilegal nga drogas. Ako naman ang gikuan as OIC. Ang ako diri sa Talisay, trabaho lang ako. Kung parte sa, di man kay drugs lang, ang kanang sa mga programa sa PNP na may sa loose firearms, na ay sa illegal gambling, sa kalikasan. So daghan ang mga program nga kinahanglan implement sa PNP. Temporary pa lang ang assignment ni Malyari sa Talisay. Mupili pa ang mayor og pangalan gikan sa PNP alang sa permanenteng posisyon. Magtuman ng gud sa ugon sa ato ang gitawag nato nga angay buhaton bilang sa pulis, natuo ko nga hulong ta na siya po. Kuan mi sa among mag-inilhanay pa ba? King Perez, News 5. Dakong pagmahay sa biktima sa pagpangawat nga misalig sa iyang amiga human siya giunay og kawat uban sa kakonsabo niini. Andrea Patenya, Suginlimi. Kalagot ug pagmahay. Mao kini ang gibati sa 51 anyos nga negosyante human giunay og biktima sa iyang kliyente sa iyang financing business sa casino. Ang suspect na ilang si Joy Chan, 27 anyos, nga taga Ozamis City apan dunay Pinoy-anan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud sa biktima, dugay ng tig-utangan kaniya si Chan ug misalig ra pud siya niini. Niadtong Huwebes nakabisita si Chan sa panimay sa biktima sa Deca Homes 4 ug gikuyog pa niini ang uyab nga maoy usa sa mga lookout atul sa pagpanulis kagahapon. Duda sa biktima, naniid dadaan silang Chan sa iyang panimay niadtong adlaw. Wato pagit siya nagdaan sa iyang boyfriend, ano pagka Thursday sa among balay.
Nagdaan sila pagkaon. Pero giigog ko nila Sunday, pagbayad na niya. So Thursday pa lang ma'am, naniid na ni sila sa Yes. Niatong Domingo sa kadlaon, misugot ra ang biktima nga pakuyugon si Chan sa iyang panimay kay misaad kini nga mobayad sa iyang 500,000 nga utang didto. Pag-abot sa panimay, mikalitog higda si Chan ug nagpakaaron ingnon nga naglain ang lawas. Misugot na lang pud ang biktima nga pakatulgon kini didto. Apan nagduda na kini kun nganong busy kaayo sa iyang cellphone ang suspect niadtong orasa. Dugay naman yung kaila. Pero wala ka nag-expect na ganyan magkuhan niya. Yeah, wala dito nag-expect kay mama ang iyang tawag na ako. Pero pag-abot sa mga nihigda ko siya diretso, ma, di na ko kaya, ang ilang pa magpa-overnight. So wala ko mahimo. Pagkasabi ko lang, ninaog siya. Kung mao na ito, giablihan niya ang pultahan. Makakamantay mga number na siya katawag. Sige, pero kung kinsabi mong ka-text, nakadlaon naman. Pagkabuntag, nagpahibaw si Chan nga mukanaog aron mukaon ug gipangablihan ang pultahan sa silong. Pipila ka minutos, miabot ang mga tulisan dayon tion sa katabang ug sud sa panimay. Gigapos ang biktima ang katabang ug si Chan apan acting radiay ang paggapos kang Chan. Mato ni Senior Superintendent Armando Radok ang hepe sa Lapu-Lapu City Police Office, daghang detalye sa ilang investigasyon ang nagpakita nga sad-an si Chan sa hitabo apan sa pagkutlo ning report wa pa nila gipaatubang sa media ang suspect kay plano kini nilang kuhaan og extrajudicial statement. Nani katong unit sa biktima, ika-15 to ka unit. Ya, broad daylight, 8:45 ha, nahitabo. Mangutan na ka nga, unag yung mangutan nimo. Nga namang nakahibaw mo silang naay. Kay maghisgot ka robbery, ang target nila, kwarta, gain, or any valuables. Nga nahibaw mo sila nga si katong biktima na ay valuables. Muna yung pangutan na. Yeah, how did he penetrate the area? Broad daylight. Apan bisan og miangko na si Chan, wa pay planong muatras sa kaso ang biktima nga hilabi ang na-trauma sa panghitabo. Gapon pagkuan sa mga pulis nga niangko na siya, nga siya tanan, ningon siya nga kung mauli ang tanang butang, dili lang kuno siya ikiha. Niangko naman siya sa among colonel nga dili lang kuno siya i-appeal sa kiha kay mo witness lang siya. Ambot lang wala dili ko kasulti kay grabe ang akong experience, grabe ang ilang pagkontaktan mo ano ka pistola na sa akong grabe. Di ko ka-explain for now. Paymangno karon sa kapulisan ngadto sa tanan nga di basta-basta magpasud o magpatug og mga tao sud sa inyong mga panimay, kundi 100% ang pagsalig ning maong mga individual. Anybody who is stranger to you or you are not familiar with, do not just easily trust that somebody. Andrea Patenia, News 5. 8 ka mga suspect sa pagpangawat sa Deca Homes 4 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na dakpan sa nagkalain-laing unit sa kapulisan. Gisusi karon ang ilang kalambigitan sa krimen o sa ubang mga lugar sa nasod. King Perez, Suginlimi. Wala na makasibat kining mga suspect human sa pagpangawat sud sa panimay ni Marites Amit dito sa Deca Homes 4, Barangay Bangka, Lapu-Lapu. Ang katabang sa panimay ni Asoy nga human siyang pagpanglimpyo sa tugkaran, mga lalaki migawas gikan sa blue nga auto o gitiunan siya dungan sa pagsulod sa gate. Misunod pagsud kanila ang laing mga kauban niini nga wala magtabon sila mga naong. Wala sa pagsagit na ako nga gingnam ko igdiho kay di ko pation ko na diningon sa ko alas ta ko patian ko gagmay pa kog mga anak diningon sa ko. Gigapos o gisulod sa CR ang katabang nga si Marlene, samtang gisaka sa mga tulisan ang iyang amo o kaubang babae sa second floor. Diret kong tiil, gigtama di wala na ko kay baw na atong nangaunsa na to sinanya. Ang CR gilakan man. So gilak ka CR? Oo, gilak man ko CR sila dito nagmanihurad to sa tato nangaunsa to sila. 5 ka mga suspect na dakpan sa Oslob, 2 sa Samboan ug ang kakunsabo nilang babae nga usa sa gigapos sud sa panimay. Ang mga lalaki nga suspect na dakpan sa kapulisan sa Alcoy, Bulhoon, Oslob, Samboan ug Special Weapons and Tactics sa Santander. Si Rodrigo Boyles, Ken Colango, Gary Hailo nga pulos taga Bohol, nadakpan sa mga sakop sa Alcoy ug Bulhoon Police. Inigabot daw sa bato, ibili lang daw ang sakinan dito. Ako pong niyon ko nga dabi ang susi, sa ipatangad lang na, kaya nailain nga mukuha ng susi. Na-recover gikan kanila ang sakyanan og pipila ka mga luxury bags lakip sa 2 ka kalibre 45 nga armas. Nadakpan usab sa mga sakop sa Oslo Police Station ug SWAT sa Santander sila si Richie Signar ug Jericho Francisco nga mga taga Sincaban, Misamis Oriental. Nakuha gikan kanila ang kwartang mo kantidad og 149,000 pesos.
KG9 automatic rifle ug usa ka kalibre 40 nga pistola. Sa lungsod sa Sambuan nadakpan sila si Rudy Adaya o Christopher Benya dihang mulabang naunta sa Negros aron mosakay og barko paingon sa Dapitan City. Kauban sa mga suspect ang usa ka Joy Chan na amiga sa biktima nga na-detain karon sa Lapu-Lapu City Police Office. Matud pa sa hepe sa Lapu-Lapu Police nga si Chan, mao'y gitudlong mipasud sa mga suspect sa Panimay. Si Chan mao'y kontak sa usa sa mga nangawat nga si Jericho Francisco. Unya gikan sa gitna gwardiya. So, pumunta ng gwardiya. Doon na ba chicken sa mga Bicol? Unya tanawon nimo gikan sa first row houses. Ika-15 sa unit sa biktima. Matinga kang nganong na-target man nila dito. Ikon sam to nimo si Chan. Ayaw din mo? Wala, di miga. Miga? Wala pa may relasyon. Wala. Maki-coordinate karon ng Cebu Provincial Police Office sa mga lalawigan sa Bohol o zamis lakip na sa kauluhan alang sa pagsusi sa kalambigitan sa mga dinakpan sa pagpanuli sa ubang lugar. And right now we are coordinating with Osamis Police, Bohol Police, pag-profile aning mga tawhana. Because we believe nga dili lang ni mao ang ilahang nabiktima. Nakuha sa mga kawatan gikan sa Panimay ni Marites Amit kinsa gikatuhong usa ka financier sa casino ang 800,000 pesos nga cash, Apple gadgets, laptop, mahalon nga mga bags ug wallet, mga alahas ug mahalon nga relo, post-dated nga checking mo kantidad og 2 milyones pesos, titulo sa yuta ug ang sakyanan nga Montero Sports. King Perez, News 5. Medyo bugat ang mga balita no over the weekend, Attorney Georgia. Exactly. It's a lot of kawat and everything. Tamatay, pagmamusil. Pero bisan pa man sa kabugat sa itong balita, over the weekend, dunay daghang graduation ceremonies, no? Yes. Puno So ang that's atong something mga more restaurants. positive. Again, we congratulate them again. Congratulations sa atong mga graduates o ato sang pasalamatan ang ato ang sponsor sa ato ang outfit that ato nang sugdan, no? Sugod Yes. karong si Manahuna, ang Lualde. Thank you, Lualde. Thank you for providing us the outfits. Ang Lualde, by the way, is actually an institution already for being there for... It's a Cebuano industry, right? Mas maguwang pa na to? Yes, tiguang. Ako, mas tiguang pag ginana ko, Glenn. 40 years, no? Yeah. You're the Mas best. tiguang sa na mo? Mas tiguang pa na ko. Okay. Giklaro gid. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!